Pahimangnuha sa mga namaligya o lukay, ayaw kini pabinditahi kung wala pa mahalin. Kay sala ka na, o inyong ibaligya nga nabinditahan na. Sa mga namaligya o lukay, na wala pa mahalin, ayaw kini pabinditahi. Kay sala na, nga inyong ibaligya nga nabinditahan na. Sulod na nakahubos sa kailangan sila karong pagpinawa silang buhat sa pagpapahubos natin. Kinibuhata mauang papasakit, pagpanamatay, o pagkarangaw. Pinunduman nato ang iyang buhat sa pagpapahubos. Ugsugo nato siya sa buhing pagtukoy. Kung nakikiusan ka na nalihan sa iyang pag-anto sa Diyos, makalaon kita na makaambil sa iyang pagkarangaw. Pag-anto kita. O Diyos, mapagkayagaho, nangamuyo kami, isunod kini mga lukay, at mga palma, o pinuha kini nga walaan. Karong adlaw nagasangaw kami nga may payong ng Jesus, na among manunubos at hari. Magsunod ang kami kami pangayo, aron isang adlaw niya na budanan kami sa kalipay sa mag-uog tunay ng Jerusalem. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, imong anak. Ulit hari ba't kanimo, hangtod sa kahanturan. Amen. Makaabot. Asa man to na ito? Nakuha na ko na dali. Nakuha nagtubig? Huwag yung kaabot ito sa layo. Ginoo umana ka kanino. Asa kanimo. Santos kay Ebanghelyo sumala sa Lucas. Ikaw Ginoo. Si Jesus ni padayon ngadto sa Jerusalem nga naguna kanina. Sa kadugo na siya sa bimpahi ug kanina dito sa punto sa mga olibo gimadala niya pagtuna ang duha niya katinuan uban ning tugon. Akaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan ug inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nati nga asno nga gihigot nga wala pa kakabayti. Badbari ninyo kini ug dadadinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyong kining gibadbaran, ingna siya. Nagkinahanglan ini ang matutudlo
Umiadto sila sa ilahang umiadto sila ug ilang nakaplagan ang tanan sumala gyud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tagkiyan ng ini. Nganong inyo man kining gibabaran? Pinamintubag sila, nagkinahanglan ng ini ang magtutudlo. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya ilahang gihaping sa buko-buko sa asno ang ilahang mga kuko. Ug gitabangan nila si Jesus sa pagpakabayo ni ini. Samtang nakabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilahang mga kuko diha sa dalan nga iyang agian. Nagkaduol na siya sa Jerusalem, sa napigtingin ang dalan, naglugsong sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyahang mga sumusunod, nagsugod pagpasalamat o pagdaig sa Dios sa kusog na tingog tungod sa dagkong mga butang nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakidait dito sa langit ug dalaygon ang Dios. Unya bibila sa mga Parisiyo miingon kang Hesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinun-an. Ug si Hesus mitubag kanila, sultihan ko kamo, at kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Panglakaw kita nga magdaay kang Hesus atong manulubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya dito sa Jerusalem. O nani, panglakaw na tapadong sa lingkod na.